Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Rico. Hingkod ang pangidaron. Minyo, ug may duha ka anak. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Ang kunon ko, nga bisyoso na gyud kong daan sa akong pagkaulitaw. Inom, sigarilyo, perming kuwang sa pahuway. Abusado gid sa lawas. Aron inyong hisabtan. Sugdon ko sa dihang minyo nako. Ingon ini ang mga panghitabo. Rico sad bulhot na sa danay ang sigarilyo ay. Digod ka maundangan ang bisyo nimo. Minyo na taog may mga anak na. Wag yun kay planong mag-usap. Sus, jam sa boy. Ibaw gina siya nga di nila ko mukalma. Kung makasigarilyo na ko. Kinaunsa man kang kinahanglan man nimong pangpakalma? Ngig ka nimong pangpakalma no? Kami sa imong mga anak makaapil og singo anang aso sa imong sigarilyo. Nahibaw ba ka? Nga mas delikado nga kami ang masakit nga mao'y second-hand smoker sa imong sigarilyo? Baho kaayo? Sus, sa baag yun mo eh. Ato na ako sa gawas. Susoy, di na mo isulbad oy. Nga tukas gawas manigarilyo. Kinahanglang muundang gid kas pagpanigarilyo. Jam. Di ang una tang nagkaila. Sa mga dalagag ulitaw pata. Iyon anin ako. Nganong kinalaman ko ni mong usbon? Maglalis sa mahinunta. Tungod kay lahi na karon. Doon na kay pamilya Rico. May mga anak ka na. Si Bako sa bonsay, mahitabo ni mo be. Mag-unsa naman laming nagsalig ni mo. Hay. Sa gawas na lang ko manigarilyo eh. Bala ka eh. Narani mo, di ka mo patuo. Gawas dito ka. Kibaw kay na sigarilyo ni mo. Way dog ha, baho ka. Ay, nayatis na hinoon. Nga nugutaw nga imo man ang yapil. Kibaw lagi kang sigarilyo. Gawas. Way dog ha. Mao ba? Hasular ginin Jamaica lagi. Sige nang reklamo nini ako pagpanigarilyo. Karon na hinuon siya hasulan? Nga sukad nga nagkailami? Manigarilyo naman ko. Ay da, pareha sa namo kong mirasol. Buhuan na mo na siya sa akong pagpanigarilyo. Sukad nila nga miundang sa panigarilyo. Unya, yun sa man mo, baylo eh. Miundang sa kagpanigarilyo. Oo, miundang ko. Aw, kaming duha na yun. Wala naman nagrilyo. Og, siya nagtudlo na ko nga, mag-vape na lang ni. Vape? Wa may baho ang vape ko sama sa sigarilyo bay. Kay ang vape humot man. Og, may lalain pang flavors. Kaning ako. Kani, strawberry ni. Try na ko ha. Simuta kaso, simuta. Humuta to uda. Maong pag-vape na lang. Kaya pareho naman nag-feeling sa manigarilyo. Sige, sige. Ako na suwayan. Nya, asa man ta makapalit ana? Wa ko maundang og panigarilyo. Nag-upgrade lang ko og misuway ko gamit sa vape. Sa primero, okay pa man. Og wa na kayo masuko ang akong asawa bahin sa baho. Apan, hibaw di siya sa mamahimos ang epekto niini. Og unya, Unsa na'y sulti ko nimo? Ubo-ubo ka na. naalagi ko'y uboron. Ay, mga tarungan pagit ka, uy. Tingnan bitaw ta ka nga mas grabing epekto ng vape kaysa sigarilyo. Kano sa po ka ng upo nimo? Uy, ayo-ayo. Uwa ka makabantay. Midaot ka na, oh. Midaot bago ko? Grabe. Huwag ka kabantay sa mong rawas nga nihugo ka. Yati sa gunon. Sige. Bisyo pa. Mauraon niya na kamatya ni Moriko. Jam. Yati sa gunon. Midaotan di ko. Karon tan-aon ta ang reaksyon sa ako inahan. Taon-taon na magimi nga huwag magkita. Diyan ako doon sa amo. Uy, si mama ay. Kutasa, uy. Ma! Oy! Kinsaman ka?
Dautan ka lag mata, ma. Mao na ka makaklaro nako. Oy, Rico, ikaw na? Kadaot na god nimo. Nayatis na. Upadol ko, ma. Aron kaklaro ka. Oy, mao ba? Giubo-ubo di ay ka. Wa ka kagitibi? Simba ko kain taon, mawi. Wa, taon, mawi. Kung mauna, adtog ta ang balandong. Ipatanaw ta ka didto kay basin o gipabarang ka. Nasamot. Kinsa man tay mo barang nako, ma. Uy, gipabarang ka gyud. Nayatis na nga di makumutuan ng barang. Huli na ta, mawi. Magpadukto na lang ko. Dugay lagi na sila nagsulti ni Jam sa doktor, ma. Nakadungog ko og gamay sa ilang gipanagsultihan. Nga tungod kay kutasan ka na, ila ka kunong tubuhan. Ngano, tubuhan ko nila. Manghuli ta, ma. Ing na si Jam. Uli ta. Mutuo na lang ko nga may nagpabarang nako. Kaysa tubuhan ko nila, ma. May pauli gid ko. O may pirma mig waiver sa hospital. Kay dili ko niya nang magpatubo. Matiwas ko, ana. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sugad sa ulitaw pa ko nga bisyoso ko. Panigarilyo ug inom. Mao ba kini ang hinungdan kung nganong nasakit o giubo-ubo ko karon ug midaot ko? Ikaduhang pangutana. Pero nagsugod ni sa dihang mibalhin ko og gamit og vape ug dili na sigarilyo. Tinuod ba nga mas delikado ang paggamit og vape kaysa sigarilyo? Ikatulong pangutana. Maghanga ko og midaot ko. Gidana ko nila sa ospital apan migawas ko. Mipirma mig waiver kay ila makuno kong tubuhan kay may daot kuno ang akong baga. Kinahanglan ba na? Nahadlok man ko. Ikaw pa to katapusan. Dito sa sa tambalan. Ingon siya, may nagbarang nako mao nga midaot ko. Tuhuan ko ka, ha? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rico. Okay, so going back to our sender, si Rico. Pa dito yung mga taga New Bukaw o mga taga Kasuy, General Claim ako, Hinatungan, Lubo, Lister Bazaar. Diyan ang mga lugar din sa Cebu nga lagyo kayo, no? Si taga Placer Masbate, maabot na dito, no? Mga Canales family, Danilo, Wenceslao, Aliha, Expedito ug Hana. Mga Kambarog Dalagit, Nira Gisim ug Bel Gisim, mga taga Uling Naga, Junior Risada, Training Risada, ang mga gikan ni Chris Imbalsado. Yan yung mga parente. Okay, so going back to our sender, si Rico. Unang pangutana ni Rico, punto pulmonary man yung problema ni Morik. Unang pangutana, sukat sa ulit tao pa ko, bisyuso ko, panigarilyo ug inom. Mao ba kini ang hinungdan kung nganong nasakit ug ubo-ubo ko karon ug nidaot ko? Posible. So that I'll answer your question, no? Kung pirmi kang magnigarilyo, forbida kining sigarilyo na ani siya daghang nga mga chemical substances. Aning maka-cause na siya daghang kayong mga problema sa imong lawas, labi na sa imong baga o kasing-kasing. Ang aso na ani mo mga chemical substances makuha nimo sa panigarilyo kining gitawag nato carbon monoxide nga toxic substance, no? Kining tar nga gituhuan nga maoy ingnon ta hinungdan nga daghang masakit og cancer kung ikaw manigarilyo. Kining nicotine nga maoy responsible sa addictive property aning cigarette. Uban gani moingon nga kung nanay formalin nagtawag amo nang gihimo o gamit ng formalin sa una pag preserve sa among baki, sa iring. Atong tinuod nga tao nga praktisa na mo hiwa-hiwa sa una
kuan pa mi, estudyante pa mi pagka-doktor. So kung ikaw manigarilyo, pag inhale nimo sa fume, makakos ni siya cardiovascular problem, ha? Chronic obstructive pulmonary disease possibly. Kunya mo lower ang imong immune system including kini mga joints, mo rheumatoid arthritis, you will be at high risk. High risk po ka sa kining bad breath o infertility ngadto sa mga napa sa reproductive age, no? So ngadto sa wa pamuhunong gyud, no? One stick of cigarette, average size, contains 0.5 milligrams of nicotine. Sa among pagtuon, may kay kung discuss na rin sa kung mga medical student, 60 milligrams of nicotine can kill a person. So kung 0.5, so 120 sticks of cigarette, pwede na ka mamatay ni ana, no? There are millions of people who will die because of cigarette smoking, directly or indirectly, ha? Namatay gitawag pog second hand smoke, naputay third hand smoke, no? Unsa man ang second hand smoke? Kung ikaw pirmi ka magkuyog-kuyog ganang tawo nga bako, mahimo pa kang passive smoker. Unsa man ang third hand smoke? Kung naay na nagrilyo sa inyong balay, nya na kay toddler, na kay infant nga magkamang-kamang, magtila-tila da sa mga bedsheet, sa mga punda, whatever, pwede ni siya makakuha gapon sa mga chemical substances nga naa napilit diha gikan sa usa ka membro nga nanabak. Sunod nga pangutana, nagsugo dihang nibalhin ko og gamit og vape or dili na sigarilyo. Tinuod ba nga mas delikado ang paggamit og vape kaysa sigarilyo? Parihara ni sila, no? Although ingon sila less kunong nicotine sa vape but it will so emit smoke. Kita ko ani. Risky lang yun gihapon because this can compromise the respiratory passages. Kanya naapoy mga tao nga hypersensitive sa mga whatever environmental kaning allergens. Wa na gyud ko mo sa ngano man dai ligit ta mamatay ug dita manigarilyo. Bukal kay ko ni ani kani magugo mo manigarilyo. Pero mayo nga dili man ta mamatay gita mo inom og San Miguel beer or any kind of beer, no? Murag mag-alanganin ko na kay beer drinker ba po ko. Pero social drinking lang, no? Pero panigarilyo wag yung kumusod yan kaya na ako allergy rhinitis, no? So kumalikon, either vape or cigarette, this can trigger respiratory problem. Respiratory meaning agyanan sa hangin nga mao'y magdag oxygen paingon sa imong baga nga mao'y i-carry sa atong red blood cells through the aid of iron sa hemoglobin para nga magamit sa vital organ sa atong lawas. Sunod nga pangutana, maghangak ko og nidaot ko. Gidala na ko nila sa hospital. Apan nigawas ko ni pirma mi og waiver kay ilam man kun kunong tubuhan ang kay may daot kuno ang akong baga. Kinahanglan ba gyud na nahadlok man ko. Well, kung maunay diagnosis suggestion sa imong attending doctor, and I do believe nga imong attending doctor usa ka pulmonologist nga maoy swito na aning problema ha. Mingon siya tubuhan ng imong kilid, imong baga, meaning na ana na siya fluid retention, anay na accumulate nga fluid diha, no? Lahi po ng fluid sa thoracic area, lahi po ng fluid diri sa tiyan. Kaya kung sa tiyan, gitawag na ito ascites na siya. Pero diri sa baga, mo nang fluid accumulation sa baga due to usan ani cigarette smoking or any form of environmental hazard, maybe mga irritants, mga allergens, nga makakompromise sa pagdaloy sa oxygen sa imong gikan sa imong respiratory tract ngadto na magamit sa imong lawas sa iyang functioning. Okay, kaupat ko tapos ang pangunta. Dito sa mi magtatambal og Binisaya, ingon man nga nang barang nako ang nidaot nako. Tuhuan ba nako siya? Nganong gibarang o gidaot ang pukaw, makakagidahan mo nga daotan, no? Dili man ka membro sa flash flood scandal. Ayaw lang ka konsensya niya na, no? Kung wala kay gihimong dautan, mingon bitaw nga, bitaw ko'y mga participant sa mong seminar workshop ni Ma'am Beth Ganob diya sa North Winds, mga taga Sikihor.
Kung tinuod bagod ng daghang mumarang na si Kihor, siya dili man dakay. Dito man kong si Kihor, kanindot na ng lugar ha. Regarding ninyo diya, sorry kayo, nawa naman tong, no, pero I'm sure na misplace na ko itong mga nga ninyo nga gisulat dito sa pagseminar na to. Ako lang itong pagitao ni Great o niya mo sunod na itong pagsiba. Mga taga Sikihor, nindot kayo ng lugar nyo yan. Daghang kayong mga, nung say, nangumidya ko sa, daghang kayong mga dili ingon na to. Why? Because daghang kayong foreigners dito, tinod dito. Tourist spot ang Sikihor. So, ingon sila nga daghang kuno kayong ungo na sa Nagas, Cebu. Naga City, Cebu. Ikaw nga, naamang ko'y bahay kubo sa Kantauan, no? Lingan may Kapitan Chris Ababa. Huwag ni Merly Lapot. Nawa mong kitang ungo eh. So, di po kumingo ngayog to, oh. Likay-likay lang ta, ampo lang ta sa Ginoo nga dili ta maiguan ning ingon nilag mga barang unsa man tay mga daotang espiritu nga ilang ipada sa mga kontra nila sa kinabuhi. Okay, so now kasabot kaso speaker nimo Rico dinhi sa dakbayan sa Sugbo ngadto sa libuan, millions kinaminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Ellen Bathan and from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat! Subscribe to Dramaturgo.